Mas gipakusgan pa sa Department of Health Region 11 ang kampanya Batok Rabies tungod sa nagkadaghang kaso sa nangamatay tungod sa mga virus. Responsible pet ownership gipanawagan sab sa buhatan. Ani report ni Argil Relator. Mas gipalig-on sa Department of Health Region 11 ang koordinasyon sa mga local government unit aron masapakusgan ang kampanya Batok Rabies. Kinihuman na alarma ang ahensya sa pagsaka sa mga nangamatay tungod sa rabies. Sa tuig 2024, ana sa 36 ang namatay. Mas taas kung itandi sa 24 death cases sa rabies niadtong 2023. Samtang ana sa kapin 120,000 ang animal bite cases niadtong 2024. Ana matud pay 1 million pesos nga pondo ang DOH-11 alang sa anti-rabies vaccination karong tuiga. O gilaumang magdugang pa ang Central Office o 1,800 vials. Apan, dili daw paigo tungod sa nagkadaghang kaso sa napaakan. Giauhag niini ang LGU nga maningkamot nga madungagan ang bakuna ug anda matud pa sila muhatag og suporta aron mapugnan ang pagsaka sa kaso. Inutos tong si Secretary na yung ating mga regions at ating mga LGUs mag-coordinate dahil tutulong din ang region at saka national government para paibsan yung pangangailangan sa rabies vaccines. May instruction siya na kung kaya ng mga budget natin ay punan natin, nagpag-augment tayo. Giawag sab sa DOH ang pet owners nga mamahimong responsable. Baka pwede tayo makipagtulungan sa ating mga pet owners organizations kasi nakita natin, di ba? Ang karamihan sa mga aso o kaya nakakagatan ay tame o kaya nandun sa bahay nila. Sana po makipagtulungan tayo sa ating mga pet owners para magkaroon ng responsible pet ownership. Giawag sab sa Animal Welfare Group nga Bantay Hayop Davao ang pet owners nga di na muhulat og libre una maturukan og anti-rabies vaccine ang ilang mga binuhi og sila mismo. You have to prioritize it. It's anti-rabies vaccine, no? You have to prioritize it. Kasi ganito yon. We are thinking, people are complaining kasi Mondays to Fridays daw. May trabaho sila. But if you can be absent for a gala, why not be absent for half day for vaccination of your pets? Or kung ayaw nyo umabsent, sige, you spend for the private vaccination, which cost a little amount lang naman. Do not wait for rabies to come to your household. Kasi yun yung mas importante yung safety, security ng pets and then ng household. Kauban si Leo Arcajes sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.